Tagiya sa balay din gipapuyo o giabandonar ang kapin sa usa ka katos ka mga ero dinhi sa dakbayan sa Sugbo wa mo coordinate sa barangay o sa DVMF sa iyang kalihukan. Wa na kini nagpakita human gireklamo sa mga silingan, human nakapatay ang iyang mga ero og 16 ka mga karnero og ubang mga hayop. Ani ang report. Nabtan sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang tangkal nga gisudlan sa mga ero daplin sa kalsada. Kabahin lang ni sila sa 127 ka mga ero nga giabandonar diri sa sitio Bayabas, Barangay Adlaon, Mountain Barangay ni sa Cebu City. Kung atong tan-aon, dili lang siguro siyam ka adlaw nga wa pa kan-a o wa pa imna, kun dili mas dugay pa. Kung atong tan-aon, bukog panit na lang gani ang uban di na makabarog. Gipahigayon na atong Martes ang operasyon sa mga personnel sa DVMF, CCDRRMO, uban ang kapulisan o mga opisyal sa barangay aron kuhaon ang maero. 127 ka maero ang nakuha og aduna usay pito. Ngadto sa napo kuno ang namatay o gipanglubong sa compound. Matod sa kapitan sa Adlaon, Nieves Nara, nga wa mo patimaw ang nagpuyo sa balay nga na ilang si Lorna Maano Oberes. Mao nga wa na makakaon o nakainom ang maero. Nasairan usab nga dunay mga caretaker sa maero apang gingong wa na usab makagwanta kay walay swildo, hinungdan nga ni hawa. Wa na gid nila balika nga ri ang kirastang caretaker iabandon na sa nila silbi kay ilang tawagan ko no dito, di naman mo tubag unya, magpadagkan unong dire, di naman magpada sila ilang tawagan. Muna nakuyawan ang caretaker, muna nananghid na lang sila, nga mo sila, mubiya na lang dire, kay delikado mo lang kinabuhi sa iro, kay daghan biya kayo sir. Giklaro ni Kapitan Nara nga wa mananghid si Oberes sa iyang paghimo sa balay nga dog shelter o diha na sila nasayo, dihang adunay reklamong na dawat gikan sa mga silingan. Inero nining tuiga gipamatay kuno sa maero ang 16 ka mga karnero ug ang mga pabo sa silingan dihang nakabuhi ang maero. Gireklamo si Oberes sa barangay ug gipabayad og dakong kantidad apan giingong wa mo bayad. Dinhi nagsugod nga wa na mo patimaw ang babaeng tag-iya. Nakapatay usab ang maero ug mga manok sila mga silingan. Ang balay wa pay duha ka tuig gipabarog og dili usab rehistradong botante sa barangay Adlaon si Oberes. Nagibinlan og tulo kanang sa 16 giusban sa tulo sad naa pildi nila mga manok na ko hiniktan igtatari niya kanding gato sa intaw mga tag-iya atong hayop nga mahalon nga bisag iya lang ta tong og di mahutdan og bayad nga iya lang sa tang pahalipayan ba ang mga tag-iya kay sakit man sa bisag kinsay mahitabuan ning unana. Giyawhag sa barangay Kapitan Oberes nga mo patimaw og atubangon ang iyang gihimo. Sakit kaayo og ignunta na lang sa naana nga tungod na lang kay makanakasa siya mahimulag iyang layasan og mahimo gitag na makatabang ana nga iyang gibuhat nga dili maayo. Samtang gipadayag ni Dr. Jessica Maribuhok ang in-charge sa DVMM nga wa mo report kanila ang tag-iya sa shelter sa pagpanagop nini sa mga ero. Dihara sila na sayon human magkadawat og reklamo sa mga mulupyo nga gipaagi sa barangay ngadto kanila. Porsigido ang DVMF nga musang at og kaso batok sa tag-iya tungod sa kalapasan nini sa Animal Welfare Act. Una nang gibando sa mayor nga taralon sa hukmanan ang nakahimo sa animal cruelty. Samtang ipahiluna na sa City Pound ang maero nga nakuha gikan sa barangay Adlaon. Giklaro ni Dr. Maribuhok nga dili sila rescue center maong makig-alayon sila sa mga NGO nga musagop sa maero. Kantong dili na matabang og naghatag usab og peligro sa ubang maero, posibleng ipaubos sa euthanasia. Pang mandate manggod na to manggod nga nung nag-exist ang City Pound or ang veterinary office sa Osaka LGU is to control animal rabies. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.